na nagbabalik ta. Lag muli, kuya. So, what's up mga amaw? So, karon guys no, so 5 days ba may wala kayo mo video ko na? Oh, bila ka adlaw. So, bantog dai kay kay nagkuan mi kupras. So, karon na minahuman kani uling na ni siya. So, ang kana kay bao nagigamitan na mo. So, ang kupras i-deliver na lang GC. Tapos, si Mahalin na nagpadigos no? Nagpadigos na narbaho. Tapos ako mga paguman ani. Paguman na mo kuan. Dabaw na po trabaho. So kay wala man tay budget ko na ni God kay nagbulag-bulag na ko lang. Basta may maingon nimo call kay Malin. Dapat unta kamalin dili ta kang palayo dire kay ron magpadayon na inyong vlog. Daw no? Kay wala na kay kauban dire ba? Mingaw na kay ka. Ingon na kay. So gani na kay kuan magod ni dili mo gumi kwartahan ko no. May okay datong suga ko na mong pamilya ko ba no? Kay basta na di mo kasuga ko ng pamilya di wala gyapon. Kasi may kuan mo tapos wala mabaya. Gani ba? Dawat man nagbulag na mo. Gani. May budget. Gani kupras gani. Yo mao ning area na magikuprasan no. Ilahan yo. Kana. Ilahan na. So kaniyo kaila man nimo ano. Mo na si Jerlat. So unya mabala na to pag Balinox. Di pa rin mahalin eh. So atong gamito na pagkuan mo pang gamito na ko tong halin sa kupras. So mo to pamilitin ako pa yung Davao. So kita na sa mga kainan ko dira sa Davao. So di ba? Dawi dapat si Buknoy. Buknoy may tawag nila dito. So ko unya na pag-abot lang GC. So ayun na nagbabalik tayo no. So nagbalik ba? Karon guys nahana sila oh. Nahalin ang kupras pila halin. 414. 14,000. So, may na lang no, natay maani ato. So, ori na so, usay ingon nimo na kay wala naman si Mahalin. Amping ng kadra. Ay. So, tapos kay magpadabaw ng pugko. So, ari. Lag muli, kuya. So, may ingon wala day nagbisayang abaw. Wala na, guys. Ako na lang mabilin sa mong grupo diri sa mua kay sila tuwa nagdabo. Una na nagtrabaho sa to? Sa Digos. Dili, una na nagtrabaho isa. Digos. Tungin na ba? Si Lourdes. Si Kuan. Si Mahalin. Dili si Kuan si Julius. Ay, si Julius. Si... Una na nagtrabaho si Julius sa Kuan sa ato? Sa Jinsan, sa Kwan, sa... Dilo eh. Sa Kwan to, Katanggawan. Ay, Katanggawan. Tapos ang isa na sa Jinsan Japon sa may bugasan. Si Vincent. Then, ang isa si Mahalin si Lourdes. Tuwa na siya Kuan karon, tuwa na siya Digos. Tapos, by next week, punta po sa Davao na po. Ako na lang bilhin diri. Mag-iyot na lang ka diri day. Dagan kang kwanon kunta asa ka. So kay kano kay gibuhat mo na mo bantog narbaho mi kay wala mo may budget may unta kung nami tarong na sir panginabuhi ko lang di ba? Yay ayaw pagsuporta daw. Bisag support lang kay ako na lang may padayon na ni so sa Davao na lang po ko magpadayon no. Dito. So bahala ka vlog lang to ginabuhat talaga sa long vines kay wala man tay mga kan dito. So I trust my best. Unta kay ang kabalo mo guys, ang pinakalisod na talento ang pagpakatawa sa tao. Unsa maka-appreciate mo, di ba? Wala na sila guys, ako na lang mag-isa. Ikaw ngingin mo, ikaw mo na lang dumaoy. Ano kay labot ninyo ay? Hindi wow. Gagul. Anong ma-message mo kay mama? Ano mo? Ma, nagkupras ko. Alin na sa uling, nanay Busintos. So, ito na itatapos. Okay, bye! Don't forget to subscribe, like, share, follow! This is getting heavy. Can you hear the bass?